Ihang miabot ang eleksyon, kandidato na ako gayon. Ang akong kontra, ang ugangan ko nalanog Simon. Kay aron ako makasiguro, gipamalit ko ang ilang boto. Ang tanang babae, ilang boto gipamakyaw ko. Ang ugangan ko ning kampanya, ang tanang babae dapig niya. Gikulbala ko kining bugno sa politika. Dito sa gamayng entablado, medisol ko sugod sa uto. Isa at gustanan ka ng imong ilong simintohon ko pa. Ang ugangan ko nakalaw babagyo, usa ka buto lang